mag-pray kung naay problema sa kinabuhi, inaghuman sa problema igsuon magampo ginasiya. Later pagkasulti, ang iyang batasan igsuon sa kanunay naay relasyon sa Ginoo pinaagis mga pagampo. Nakita nga mga tao ilabi na sa ato ang naandan nga religion or naandan nga mga simbahan igsuon, kining tao tapuan kay moampo. Nakabantay mo sa ato mga pagampo, magsige tag-ingon nga iampo mo kami. Kabantay ka ng tabag-ampo nga, sige tagpaampo sa laing mga tao. Latot pagkasulti, murag tapuan ta kay moampo, kay imbis nga gisugo ta sa Ginoo nga moampo, magpaampo inuuntas uban. Gani sa una, pag musimba mi, or di mi kasimba, maingon kami nga, nay, iampo pud mi ha. Nga naman, tapuan mang musimba, magpasalamat, ilabi na moampo sa Ginoo. Not nature sa tao igsuon, nga naagitay pagkatapuan sa ato nga batasan. Pero kani atong Ginoo nga gilagaran bisag Ginoo siya 100% pud siyang tao. That is why magasaligon sa kanunay sa Ginoo nganuman sa naay problema or wala before ang ministry or naay wala nahuman ang ministry naagid say kasing-kasing nga muampo sa Ginoo. Hinaot igsuon nga na atong batasan. Nga dita magtinapulan sa pagampo, bahalag kapoy ang pagampo, bahalag mubo or ang pagampo igsuon, bahalag burik usay ang pagampo. Dapat ang magampo nganuman kanang mao man ibatasan nato ingon nga mga Kristohanon. Okay, ingon ang verse 24. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod, di kuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Grabe kay ang nasinati sa mga disipulo kay igsuonan tungod kay sa time nga kauban nila si Jesus, okay ang ilang nga problema. Magmalampuson sila pero karon gipauna sila igsuon. May mga tao nga makaingon mga kining atong Ginoo murag ipasagdaan ta sa atong kinabuhi. Di ba? Kay nga naman sa mga panahon igsuon nga nagmilagro si Jesus nakauban nila ang Ginoo pero karon gipauna sila nga maybe sa atong kinabuhi iba nga makaingon ta nga wala ta giubanan sa Ginoo murag gipasagdaan ta niya mga igsuon. Nga naman aning panahon na gibiyaan ang mga disipulo unya. Pero gitugot sa Ginoo igsuon nga ang mga disipulo gibiyaan ni Jesus aron nga mapakita niya ang iyang laing milagro nga buhaton sa ilaa. Amen. Usa igsoon tugutan sa Ginoo mga pangitabo sa kinabuhi para ma-realize nato ang unsa kagamahanan ang Ginoo dili lang sa usa ka pamaagi kundi dili sa lain-lain nga mga pamaagi. Ingon ang Jeremiah 33 verse 3 nga kung tawgon nimo ang Ginoo makita nimo ang mga kahibulungang butang nga wala pa nimo masayre sa imong kinabuhi. Once igsuon mga lagad tas Ginoo. Usahay kuhaon sa Ginoo ang mga resources nimo para ma-realize nimo nga siya ang imong magbalantay way magkulang nato. Usay magkasakit kag dogpox. In Jesus name. Para ma-realize nato nga na siya ang Dios nga mag-aayo. Gani kami sa una na COVID pud mi. Wa may kahibaw nga na-COVID mi, pero na-COVID na din mi. Nga naman, sakit ang tutunlan, check. Dili ka simhot, check. Dili ka panglasa, check. Ga-COVID na di ay. Pero salamat sa Ginoo kay gipakita niya nga gamhanan pud sa pamaagi nga ayuhon ta niya kasi siya ang Dios moayo sa tong mga sakit. Mo nang igsuon usahay madrama gid ta. Kisa gud pwede dili mabalaka kung makasakay kag ingani nga bagyo. Nga gikusok-kuso na ang ilang sakayan unya kusog na kay bagyo ngit-ngit kay ilang kuan wa sila makita tungod sa kagrabe sa kusog sa bagyo igsoon pero ayo kalimot nga wala ta pasagdaay sa Ginoo usahay let ni Lord para ma-realize nimo kung wala kay Ginoo sa kinabuhi luoy kayo ta amen luoy kay tao ay Ginoo gyud kung mga dato nagsalig sila silang kwarta one day ang judgment makita nila ang paghukom nga ang kwarta wa nakatabang sa ilaang espiritual nga bahin bisan pa man silang kamatayon igsuon. Muna nagisgot mi kagahapon sa Bible study namo nga kining pagkadato dili siya sayop pero kung ang pagkadato wala nay panahon sa Ginoo luoy kayo ta. Ngano man bahalag pobrita sa literal or physical nga bahin, salamat sa Ginoo kay nagsaad siya langit nato. Nga bisag pobrita tubangan sa mga tao dato ta tubangan sa Ginoo kay ngano man ingon ang gipadayag ang atong puluyanan sa langit gold. Dili pa na, murag imagination na ito, dahilo tanan, pero lahi-lahi nga mga diamante ang ito makita dito.
Nganuman mo ni saad sa Ginoo nga nangalagad niya. Amen. Na ina mong tapad bi nga dato lagi ta sa Ginoo. Imong likod, imong atubangan si pastor. Amen. Sumoto gikuso-kuso sa balod ang ilang nga sakayan igsuon. Ingon ang verse 25, ni anang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila nga nagkalakaw ibabaw sa tubig. Kaning kadlawon igsuon nga pasabot diri sa akong pag-study, ingon sila nga murag naa siya sa alas 3 sa sayong kabuntagon hangtod sa alas 5 sa kadlawon. So ingani nga mga time igsuon sa ilang panahon. So ani nga story. Yung naman tayo igsuon, gabi pa silang nagka-problema sa bagyo. Si Jesus miapas na nila alas 3 to alas 5 kadlawon. Kinsa di maratol ana. Pero ma-realize nimo ba sa imong kinabuhi karon nga atong inumduman nga ang problema sa kinabuhi dahil sa pag-unsa ka dugay gamay, pero way problema gayud nga magpermanente. Amen? Walay problema nga magpabilin sa atong kinabuhi. Kay bisan pagdugay ning apas si Jesus, salamat kay ang problema igsuon. Dili gayud magpabilin sa ato ka. Mura bag-uwan mula bayra. Amen? Way problema nga magpabilin ang imong bugas kung matanon pa ka dili gid na magpabilin. Ang imong kasakit karon dili gid na magpabilin. Ang gitawag nga pandemya nga COVID-19 wala gid nagpabilin. Ang sakit nimo nga hilanat sipon man na wa gid magpabilin bisan gani ang gitawag nga monkeypox karon. Dili gid na magpabilin igsoon nganuman. Walay magpabilin nga problema diha sa Ginoo. Muna ingon ang Salmo igsoon nga namay panaghilak sa kagabion apan na ay kalipay nagsubang sa adlaw. Posible nga nakakaron sa kagabion. Salamat sa Ginoo kay pagawas na kaana. Pero pasulod pa ka, salamat gipon sa Ginoo kay mogawas ra gihapon ka. Amen. Mo ni saad sa Ginoo tong kinabuhi igsuon nga walay problema gayud nga dili kayang sulbaron sa Ginoo tungod kay naa sa tong kinabuhi. Amen. Verse 26 atong ditsoon. Ingon siya sa pagkakita sa mga tinun-an nga kaniya nga nagkalakaw sa tubig, nangahadlok kayo sila og dininggit. Imagine kuno kung mga lalaki, puro lalaki nga nahadlok. Puro baho ba? Matod pa sa kapastor. Kaya kung babae pa niya, naman. O ni pagkabaho kagamay. Pero lalaki ka nga pure, 100% ka unya mga maskulado ba ini sila? Mga mananagat ning uban ani. Lain ki paminaon ning mga lalaki mga hadlok og tiaw. Di ba? Imagine kung mga laki puro diha magbagtas pa dong utong ubos. Yani mo katog labay ng puti nay, katog labay nang nanay manggahan bitaw. Mailhan mo kukin sa tinuod nga laki gyud. But ang balik ta igsoon. Sa ingon ang Bible sa verse 26 sa pagkakita sa mga tinunan nga naay naglakaw igsuon, hadlok sila. So, posible di ay nga ang kahadlok sa atong kinabuhi magsugod ni sa atong makita, di ba? Tanan nga dili man gani tanan ug buta. Madungga nila pero usually gyud ang kasagarang kahadlok sa tao magsugod gid na sa makita. Kay ingon man sila sa pagkakita nila sa bagyo, ingon na Bible sa pagkakita nila sa maong kanang multo nahadlok sila mga igsoon. Muna magbantay ta kay dili pwede nga naatay positibo nga kinabuhi pero ang atong unahuna negatibo kayo. Muna magbantay ta kay basig sige na ta nga kita sa atong sayop. Negatibo ng daan. Or pwede nga sige tagkita sa sayop sa atong sikataw. Negatibo na pud siya. Or pwede igsoon nga sige tagkita og mga negatibo sa social media. Delikado kay negatibo na pud sa igsoon. Muna magbantay ta kay kasagaran nga atong makita mga igsuon ang sayop nato kagahapon, ang gibuhat natong sala karon, ang sayop sa uban, mga negatibo makita sa social media, magbantay ta kay mo ni maghatag natong kahadlok ug kabalaka sa kinabuhi. Wa nakakabantay nganuman. Mahadlok na kadali-dali nganuman tungod kay puro nakahadlok ang sige natong i-feed sa atong hunahuna. Munang sa atong kinabuhi kung gusto tang makabaton og positibo nga pangunahuna o kinabuhi atong ipasulod una sa mga mata nato ang mga positibong butang diri sa atong kinabuhi. Matod pa ni Pastor Peter, na gitawag siya nga T nga formula.
kaning ti o na ang unsa ang imong ginahuna-huna mo apekto sa imong unsa man ang emosyon. Nya kaning igsuon kaning emosyon mo epekto jud na sa imong aksyon. Munang sa atong makita, magbantay ta og sa atong madungog, mag-overthink na dayon ta unya kaning atong sige gunahuna mo epekto gid na sa atong emosyon. Mabalaka ta, mahadlok ta unya mo na nga imo nang i-aksyon na naman mo na may nakapuno sa imong gunahuna og imong emosyon igsuon. Amen. Sama sa mga disciple, miabot gid sa point silang kinabuhi nga nahadlok kayo silang nakita. Maybe first time nila ni nga naka-encounter sila gingani nga mga pagsulay kay posible nga nanagat sila pag nay mga bagyo, di ba? Nga na man basta nay bagyo nay mga balita kay automatic nga ang barko dili gid palargahon kay kuan man na may bagyong maabot. I believe nga sa ilang nga panahon pod ingani po na ilang naa sila murag og sign ba. O kini murag bagyo gini padongo kay murag hindagpo ingana bitaw. Pero first time nila na sinati igsuon, pero ang point nga sa atong kinabuhi, magbantay ta sa atong ginatanaw sa atong mga ginafokusan sa atong mata. Nganuman, kanang ang kalipay sa Ginoo mawala gyud, ang atong kadasig sa Ginoo, ang ato ang paghigugma sa Dios mawala nganuman tungod gid na sa atong ginamakita, sa atong makita sa atong mga mata igsuon. Amen. Inay mo tapad bay pagbantay sa imong mga ginatanaw. Ingon ang verse 27. Ingon ang verse 27 ha, atong basahon. Ingon ang Bible. Si Jesus miingon kanila, ayaw kahadlok ako kini. So, nagdasig si Lord sa aning verse igsuon nga kining dili kita mahadlok sa atong mga kinabuhi. Daghan man kita kahadlok no, lain-lain tag kahadlok sa kinabuhi. Ni uban nga mahadlok og tiaw, ni uban mahadlok og iro, ang uban mahadlok og mosakay og airplane kay nagsakay basig mutibugsok. Mauban pod mahadlok kay basin og di kasakay. Nga na bitaw mahadlok ang uban kung mag-drive sa kalsada kay basig mabanggaan og nay sakyanan di na pod mo palit og sakyanan kay basig makabanggaan na pod siya glain. Nga na natin mga kahadlok sa kinabuhi. Ang uban pod mahadlok nang mag-anak kay basin niya katong anak mo sakit inagkadako o tay kagasto. Or na kay anak mahadlok na pud ka nga kaning atong anak basig maglaag-laag ni unsay buhaton niya natin mga kahadlok sa kinabuhi. Mahadlok ng negosyo kay basig dili mo patok atong negosyo, mahadlok tang mubuhat sa buluton sa Ginoo kay basin unya og atong pagbuhat sa buluton sa Ginoo dili gitinuod. So natay mga kahadlok sa kinabuhi. Pero kung nakabantay mo igsuon sa kahadlok na ilang nakita, ang unang kahadlok nila ang bagyo, di ba? Pero ang ilang ikaduhang kahadlok nakita daw silang multo. Dili tinuod nga tiaw ang ilang nakita. So ako na-realize ba nga posible nga atong gikahadlukan igsuon karong mga panahona, instrumento din na sa Ginoo para moduol ta niya kanunay. Di ba? Kay posible igsuon nga naay mga pagsulay nga gihatag sa ang kaaway may naghatag nato nga mao ang yawa. Pero posible di ay nga gitugutan sa Ginoo ang mga pangitabo karon nganuman. Sige na ko nagibalik-balik para kanunay tang muduol sa Ginoo. Naay nagpost nga usa ka pastor. Ingon siya nga posibleng ma-pandemic ning gitawag nga monkeypox. Posible lang nga naapoy lockdown. Nganuman ang mga tao karon dali kaayong makatapok-tapok. Si Elias mura na Ginoo nga gisimba nila. Samot nagwa kadong atong bilar bitaw grabing bas ni Elias. Gipaspasan nila og may unfollow ang uban nganuman murag Ginoo na nila si Elias. Kay wa ming sipot sa mga kuan, daghan kay mga tapok-tapok na karon nga daghang mga rally, daghan kay mga kaukos, di problema na siya pero posible ba nga ang tao abtik kaayong ni mga tapok-tapok ilabi na diri sa Sibilya daghan kay mga pakals-pakals ni no? Daghan kay adto ang tao dito sa tiyan ko kay straight karong buwan sa Mayo daghan kay manglabay diri simbahan. Kaya dire na may megastay ni asawang-asawa. Makabantay na gud ko og nay kaon. Kay basta ang nay tao gani nga molabay nga di nako kaila, automatic nga naay kaon gud na. Kay memorize naman nako kasi ni manglabay dire sa imong buntag, kay magbungkal mo ko ani, maglihok-lihok kay ngana, mamainit. Memorize na nako kasi ni manglabay dire nga kaila nako manglabay kay di kadadlaw, pero ga na gani mag-light color nga sinina puti tanan or ni manglabay multicab kunya sunod nga mga motor nagisutulo ka mo upat. Yung asawa nga na napoy kaon ron. Asa ka ha.
Kaya na mga bantay naman, kabantay mo, dito po, pag huibis, magpa-utupi ang tako kay, taas naman akong buhok, naanad man ko nga kung tupi mo bura. Tinga naman ko kay, yan ko daan nga, aji kahaon ni Kid ba kay, na po yung mga tao ng labay, pag-abot na muslangob, binto na, daghan nagmotor. Naaguroy kasal diri or naay namatay, unsa ka ani? Tinga na may gipaambog na mo kay daghan na mag mga gatakanta, daghan na magatapok-tapok, ay, pista di ay. So, ang point na ko ba nga ang mga tao, tapok-tapok kayo, dali kayo makatapok-tapok para sa lingaw-lingaw sa kinabuhi. Pero og tapok-tapok para sa Ginoo, minus. Labong bitaog na ni mga pandemya sa kinabuhi, dali kayo makatawag og Ginoo. No? Munang usahay, igsoon, tugutan, gyud sa Ginoo, mga pagitabo, nga dili na to ganahan, nga naman para mas mutawag ta sa Ginoo. Amen? Munang abi nila og tiaw pero si Jesus di ay. Muna nga sa akong point, abi na to og problema ni pero instrumento di inis Ginoo para ma-realize nato nga kung watay Ginoo sa kinabuhi luoy kayo ta. Munang kanang mangkipak bitaw ingon ko sa akong asawa og itugot ni si Ginoo nga ma-lockdown na pod. Ini kunat yun yung tanan si Ginoo. Nga naman problema naman, mutawag naman kanunay sa Ginoo mga igsoon. Manang ayaw mo kaayo kabalaka kay pwedeng gigamit na sa Ginoo para sa kanunay mutawag ta sa Ginoo. Verse 28. Amen. Unya si Pedro miingon, Ginoo kun ikaw kana palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri ingon ang 29 mitubag si Jesus busa mikawa si Pedro sa kayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Ang nakanindot ni Pedro mga igsoon kay kanang nakita giniya ang usa ka tubag sa ilang problema. Nga sa nakita nila nga kato si Jesus dito niyang automatic siyang ning tubag, Lord, kung ikaw na paana ako nimo be. Kay nakita giniya igsoon nga kining among sakayan karon delikado ni kung wala ka. Muna nga sa atong practical nga realization igsoon nga dili kita mo grow. Di na to masinati ang buhaton sa Dios sa atong kinabuhi pag di kita mo gawa sa atong comfort zone. Di ta mo sakripisyo sa kinabuhi igsoon. No? Sama ni Pedro, buwis buhay ni. Di pwede mang iyang tawgon nga, Lord, dali ariba kay hapit na kaming mamatay. Jesus Maria Joseph. Aman si Maria ug Joseph dire, Jesus na lang. Tuwa niya tawagan nga dali ani Lord kay hapit naming mamatay, pero ingon sa Lord, kung ikaw na, paanaha ako nimo Lord be. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi, di gid na tumasinati ang buhaton sa Ginoo kung di gid ta magawa sa atong kanang dili ganahan igsoon. Kay usahay kaning tao gusto mag-comfort zone kanunay. Kami bitaw sa akong asawa, ako mismo sa akong kinabuhi mo, angkon gid ko nga ganahan kong sa balay ra magpuyo. Dool sa trabahuan, dool sa buol, ana ba kanang dool ra ba kanang ko kanang di ko mahago na sige ingon na kid magstay ta ba nga kita-kita na jud mo antag pamilya na gitang duha sugo patay anak magduduha ko tubag niya kay sa una-una yay biyahe na pud ni pero na-realize na ko ba nga bitaw no di ko mo grow di ko mahimong papa gyud nga mapapadyo ko pastor padyo ko kung di na ko suwayan ang unsang gitawag nga mugawas na gyud sa kuan kingan man Bible and ito ang lalaki mubiya sa iyang pamilya og mahimo na siyang one. So dili pwedeng supako na tong Bible nga mubiya ta depende sa kuan di ba kamo pod di ba naggusto ninyo nga mo kuan na mo separate na nga naman gidesign gid sa Ginoo sa silugdan palangdaan nga ang mo separate gid ang duha mahimo na usagin na sa ligso. Ang point ba nga nagi mga pangitabo, di ba nit no? Akong siging experience si Kenneth nga net. Gibutang ka diri kay gusto ni Lord yan na kay kanang mugro ka sa imo nga kanang pagkakristohanon. Na siya ipa-realize nimo, na siya ipabuhat nimo nga di ka ganahan kay gusto niyang mugro ta. Si Jonah bitaw. Ingana na-realize na ko ba sa wali ni Pastor Prado nga bitaw no? Padungon ka sa Ginoo nga sa mga lugar nga di nimo ganahan. Paministrihon ka sa mga tao nga dili ka komportable. Inga naman na papuyon ka sa lugar nga
Layo sa kabihasnan sa una, nga wala kay palitunon kay sa tabilaran lamik, dali kay makapalit. Dali kay makabuhat sa mga butang, pero direbe. Layo kay palitanan. Need kang magtanom-tanom para na-progress kinabuhi. Di ba nga na, bitaw? Need kang magputol og kahoy, mangahoy pa ka, usa pa ka para kay gituyo sa Ginoo para mo-matured ta. Sama ni Pedro igsoon, ning gawas gid siya kay nasinati niya nakalakaw sa tubig for the first time. Oy, tao nga nakalakaw sa tubig. World record ni, kung napay Guinness of World Record itong panahon na. Kay si Pedro, ang pinakaunang tao, trending gid ni sa social media. Pila ka views ka ani sa daghan siguro followers si Pedro aning panahon na. Kung napay social media itong panahon na, kung ga-video pa si John. Grabe yun, trending ni mga igsoon. Naglakaw si Pedro si babaw sa tubig. Kung naapay, di ba, mareles ni mo ba? Kung karong panahon na paninitabo, nga naman, gipakita ni Pedro igsoon, bisag siya ang tao nga dali kayong mo-react sa mga sitwasyon, naasay nig positibong nabuhat aning panahon na. Nga bahalag mamatay ko, bahalag magkahiunsa ang kinabuhi, kay kahibaw kung si Jesus ang akong kinabuhi. Amen? Ito na nga, sa atong kinabuhi, banag asawa, bana or asawa ba na, anak ba na nga nag-eskwela mo, sakripisyo jud ka dapat para sa imong pamilya. Nga naman, ingani gining kinabuhi sa kalibutan, igsoon, kung wala kay gitanong mo, jud kay anihon. Manang dapat, gid igsoon, i-conquer nato atong mga kahadlok usahay sa kinabuhi. Amen? Naadto ng kahadlok, pero kung wa ang kahadlok, wa apoy kadasig sa kinabuhi. Pero kanang kahadlok, igsoon, pag imo nang ma-overcome sa kinabuhi, ma-realize ni mo igsoon nga nagpamuhat ginang Ginoo sa imong kinabuhi. Naay buhaton ni Lord kung imo ma-conquer ang mga kahadlok nimo sa kinabuhi. Naay blessing, naay breakthrough nga buhaton ng Ginoo pag imo nang malabang ang kahadlok nimo sa kinabuhi igsoon. Sa una bitaw gapuy ko diri ingon ko tong last ng testimony gawali ko nga nagstay ko diri sa banghouse, sige jud ko hunahuna og grabe overthink kay talawan di ko pagkatao. Karon diri magstay ko diri kami, okay na. Normal na sa amuha ba nga gabi may magtikaw kay may mga iring, iro, mga bagtok. Kay ingon gimigtiaw nito. Sa mo tong mingdungan og sira tong pultahan sa kusina og kaning CR. Ana ko ni kini na ako ni magpakapaka atong kwarto magabi kunit ayaw kahadlok nit kay mga bagtok nang gadagandagan. Nang say magdagandagan mo itong una god, you know? Ay nagkatuon na kami bitaw, relax na mi matog bidire, among ikadlokan na gid og kanang naay magbinuang ba. Nga na nga tinuod nga tawag gid, but salamat sa Ginoo sa pagpanalipod. Amen. Verse 30. Padayon ta. Muna nga sa pag-adto ni Pedro, lakaw siya, nga sa pagkakita niya, ingon ang verse 30, apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagka-unlod. Natinga ko ba, gatuon ko, ani gabi, gatiwas ko og gama sa wali. Makita ning hangin kay dili. Di ba di, no? Bitaw, ano? Ingon man ang Bible sa English pa good, when Peter saw the wind, ako yung gi-search ba nga kitaan ba ni Pedro ning hangin, ang epekto di sa hangin ang pasabot ani igsoon. No? Kaya di man gid makita ning hangin igsoon pero ang epekto sa hangin kusog nga baw, dagat nga gatuya-tuya, grabing bagyo sa atong kinabuhi igsoon. Naay mga problema og pagsulay sa atong kinabuhi, gawa na to makit pero maoy kanang naadjud na I believe nga naadjud na siya nagpaluyo ni ana. Amen. Ang bagyo, ang kusog nga hangin ug ang gatuya-tuya nga bawd, wala siya nahitabo sa dihang walay hangin nga nagpaluyo ni ini. Amen. Posible igsoon nga si Satanas di makita pero naa siya ginabuhat nga dautan rason sa mga problema sa tong kinabuhi. Posible pod nga si Lord nay mga maayong purpose nga iyang gitugutan na dili sila makita ang duha. Pero sa silang duha naay posibilidad nga ang atong kinabuhi na mga pagsulay karon. So mao na karong kabuntagon na ako itulo, mahumanta. Tulo ka rason nganong mawala atong focus ang atong ang atong una-una kasing-kasing sa Ginoo tungod aning tulo ka butang. Unang-una mga paglutos. Tama ingon paglutos. Ingon ang Matthew 13, ayan lang okay, Matthew 13, 20 to 21. Ingon ang Bible, ang mga kalisdanan o paglutos
tungod sa mensahe, tungod ni Jesus, tungod kay nagsimba nakakabahay ni Jesus, mubiya dayon sila. Muna nga sa atong kinabuhi, magbantay ta kaysa dihang mga lagad ta sa Ginoo nay. Magsugod na ta og simba og ingani nga simbahan. Daghan gi mga tawo mingon nato nga di na kita ilubong. Tangtangon tas dadyong ay gid gituon na kay di na tinuod. Why balaod sa gobyerno gyud nga makatangtang nato. Basta mo simba kasimba lang. Kumutampo katamburo gud gyapon wa gi balaod ni ana nay panghadlok lang na. Pero ang point mga kining paglutos kining hadlokon ta gani sa ubang mga nasod patyon sila pag mingtuo og mingsunod silang Jesus. Pero wala sila miingon nga wa ko mintuong ni Jesus. Gani ang mga apostol sa una gipangpatay, gipangputlan og gigabas nga patuwad ga kuros, gipabukalan sa usa ka kaha. Wala sila ming balibad nga wa sila mingtuo ni Jesus nganuman. Kahibaw sila nga ang ilang gituuhan nga si Jesus, for sure, makabanhaw silang kalag human matapos ang ilang kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Manang wa sila mahadlok, manang diris Pilipinas, kining pagbugal-bugal, dauton ta, biay-biayon ta, dili ta respetuhon, mao ni mga paglutos nga atong masinati dire sa diyang mga lagad na tas Ginoo. Di gid na kalikayan, dili tungod kay lahi tag tinuuhan nila, but dili nataparehas nila. Once gani nga lahi nakaog pangunahuna, ganahan na kamo simba, di na kamo buhat ani, ay laig kinuuhan na ka? Di naman ka mapil sa tapok-tapok, mga disko-disko, mga tagay-tagay, mga chismis-chismis. Kontraho na kanila. Di tungod kay lahi kag tinuuhan, kundi gigamit sila sa kaaway para ma-discourage kang di na mga lagad sa Ginoo. Daghan mo to diri nga posibleng gani sa unan hitabo gid na. Kay nay mga taga-ubos nga wa na ming simbang anuman, nay usa ka taga didto nga mingdong sa pari gyud, ginan nga pari nga nay mga taga-dunghoy nga namalhin nagrelihiyon unsa man dre, tangtangon nato sila sa dadyong. Yawa gud ron. Kay murag na-alarma na gid sila nga nanimba sila nga kining atong gisimba di man gid sayop. Akong gibisita ang mga taga didto, ako naibalaan nga ingadto din hitabo. Ako silang gidasig ayaw gid kahadlok. Ayaw kahadlok ana kay panghadlok ra na sa mga reliyosong tao. Kay ang yawa gusto giniyang dili na gitang mga lagad sa Ginoo. Or posible igsuon nga mapandul ka sa mga kauban or naa sa simbahan. Posible gid na, di gid na makalikayan. Ma-discourage ka sa imong leader, nagkabikil ka sa imong kauban sa simbahan or naka-feel ka nga giduot or gidaot ka or gikondinar ka sa simbahan. Posible ni mga posibilidad nga mga tao dili mawala na ang focus sa Ginoo. Ako nakasuway ko ana pod. Nakasuway kong gipakaulawan, gikondinar, giduot, na misinterpret kami sa akong asawa nga nabitaw dagan gi mga posibilidad igsoon nga di na ka mga lagad sa Ginoo. Pero ayaw gid padala ni anak mga igsoon kay ang atong gialagaran ang Ginoo man. Amen. Ay makabikil ba nimo diri nga kauban sa simbahan? Ayaw pa matupil ay patunto ana nga mga pagbati. Kay natural jud nga naa mga panagbingkil usay gani ko imong ma-realize. Sa pamilya ha, kung kintahay si Kyle J. Mag-away silang mama kay ang iyang mama sayop ang pagbadlong niya. Si Kyle J mulayas ba kay di na kumupuyo anang balaya kay wa ko kayon sa kong mama. Napay nga nga pamilya? Posibleng naingana, pero pagsalang doon nangingana, mubalik gihapon. Pangitaon, gani gihapon sa mama, nga naman, pamilya man, alay, pug kayo og sa simbahan, ingana, pug ka, kita na kay nakabikil atong merkado, di na ko mupalit anang merkaduha, kay na ako'y kontra diha, o sa kabuok. Katong katinda og buwad. Lain na po kay di na ka mutabo dito sa Sibilya, ning sawang, kay na kay kontra, o sa kabuok lang. Di ba, mubalik-balik, gihapon ka, pero sa lain na ka mupalit. Lain pug kaayo ginagadong namo sa doktor, nasakitan kas doktor kay gingana ang gitambag sa imo, di na jud ko mobalik anang ospitala kay di na ko ganahan usa ka doktor. Mubalik gyapon ka. Labog sa simbahan nakabikil kag usa ka buok. Di na ka mobalik. Kitang tanan gyud dili perpekto, si pastor makasala, ikaw makasala, kitang tanan makasala, nagkinahanglan taggrasya sa Ginoo nang ayaw himo ang rason igsuon. Nga di na ka mga lagad sa Ginoo tungod lang sa tao.
tungod la sa mga paglutos o discouragement sa nakita nimo sa simbahan. Amen. Kaya ngon ang Mateo 5:11 hangtod sa 12, kung naa kay Bible pwedeng nimo ablihan. Dungan tagbasa igsoon Mateo 5 diha sa 11 hangtod sa 12. So nagisgot manig pagkabulahan, bulahan or malipayon or swerte kung sa dili pang Christian nga pinulungan, swerte or malipayon, bulahan, grabing kalipay. Ingon ang verse 11, bulahan kamo kon biay-biayon og daog-daogon sa mga tawo og butang-butangan. Natanano, biay-biay, daog-daog, butang-butang. Sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Salamat sa Ginoo kung dagang mga tao nga mulutos nato, nga lain na kag kinuuhan, lain na kag relihiyon, Ginoo-Ginoo na ka, di na ka mo bisyo, di na ka mo buhat og sala tungod ni Kristo. Ingon ang verse 12, paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini ang pagpasipala ang mga propeta og angan nahiuna kanako. Minaw, diri sa ni pastor, sayang kaayo ang reward nga giandam sa Ginoo kung tungod lang sa mga paglutos di na kamo simba. Amen. Sayang kaayo kung mag-focus ang imong mata, ang imong nahuna kasing-kasing, nagsakit imong kasing-kasing sa mga pagbiay-biay nila, pasagdain na sila, palabay dunggan na naigsoon nga naman. Sayang ang giandam sa Ginoo nimo og nako kung mubiya tas pangalagad tungod lang sa sulti sa tao. Ang mga tao gani sa laing lugar gipamatay kay nangalagad sa Ginoo. Patay kay dito kani storya ra gani nato di na ko musimba nang la pastor oy kay daghan kaayong magmanugsog nako, daghan kaayong mga libak nako. Ayaw gyud padala ni ana kay ang imong gialagaran ang Ginoo. Dili ang istorya sa tao ang makaluwas nimo ang Ginoo. Sayang kayo. Kung negatibo ang istorya sa tao mo, hinungdan, ina ka mga lagad. Magmahay kita. Amen? Kadi biya ang tao makaluwas nimo si Kristo baya mo nang mga lagad tas Ginoo igsoon. Let's focus our eyes on Jesus. Kasi Pedro tungod sa mga balod, tungod kay kusog kay ang balod, nakalingi gid siya og nalunod siya igsoon. Pero salamat kay giluwas siya sa Ginoo. Nay mga panahon nga ma-discourage ka sa imong leader ni pastor o sa kaban sa simbahan, ayaw padala. Tawag lang sa Ginoo kay luwason kaniya ni ana. Amen. Maralis nimo nga ay kitang tanang tao dahil makasala o makabuhat o dili maayo mo nang focus ta sa Ginoo. Amen. Ikaduha, kining gitawag nga sala. Tanang maingon sala. Una, paglutos. Ikaduha, kining gitawag nga sala. Si Judas, usa sa mga disciple ni Jesus, gipili siya si Ginoo para mobuhat sa mga balhoton nga dili kayang buhaton sa uban. Pero subo nga pamalandungon si Judas, mas nahigugma sa sala kaysa sa pagpangalagad sa Ginoo. Nganuman, si Judas, tungod kay kwarta ang iyang giapas og dili ang Ginoo, iyang gibaligya si Jesus, mga pila ka sinsilyo lang. Pero nagmahay siya kay ang iyang gibuhat sayop day. Pero nagtuo ko igsoon gyud nga ang kasagaran or posibilidad ang mga Christian di na mga lagad si Ginoo dili tungod kay na-discourage sila sa mga nasa simbahan, dili po tungod kay gibiay-biay sila sa ubang tao, silang pamilya, kundi mismo sa sala nga ilang gibuhat. Kay bisan ako nakasuway jud ko ani, kay bawo kung sala ni ako gyapon ginabuhat. Nya magdrama-drama ko ba nga tungod nila naingani ko, di na ko na mo simba tungod nila. Pero sa diyang na-realize na ko igsoon nga di tungod nila, kundi tungod di ay sa akong sala nga gibuhat, maunang namatay ang akong pagigugma sa Ginoo. Magbantay ta, kay pagkahibawat ang sala atong ginabuhat, mamatay jud ang atong gugma og relasyon sa Ginoo mga igsoon. Kay daghang dasig kaayo sa una, pero wala na sa pagtuo kay sigig tilaw-tilaw sa sala. Kanang free taste ba nga sala? Kay kaning free taste baya kay lami kining himnon, kay free taste good. Sa diyang matilawan na nimo di no? Lami man di ay. Ay, sunod na lang kay ibaw mo ko makadaot ni, tilaw na lang ko gamay. Ikining tilaw-tilaw ra banay kay di ara ba magsugod ding daghan-daghan basta tilaw-tilaw kay ibaw nga gamay ra imong ginatilawan pero daghan na dito kay sige nimong gitilawan gagmay lagi pero nakadaghan man.
Kanang sala igsoon tanang ayaw nga gingon sa Bible. Ayaw na ginabuhata kay sala man siya, ayaw pagubog-ubog, ayaw nagyod. Ayaw kabalaka, ayaw pagdumot, ayaw kasina, ayaw kaibog sa lain. Do not covet. Do not covet your another's your neighbor's wife. Ayaw kaibugi ang ubang asawa sa laing naiminyo na, ayaw pagpangawat, ayaw gyud. Ayaw pagtanaw ni ini, ayaw pagbuhat ni ini, pag imo nang tilaw-tilawan igsoon, mao dinay rason. Kay nga naman daghan kong mga barkada sa una nangalagad si Ginoo, wala nangalagad karon nga naman. Ang sala ang ilang ibiyaan sa una ilang gibalikan, mo nang nabalik sila ka tagak sa sala igsoon wa na nangalagad si Ginoo. Amen. Lisod gyud Kyle, tew-tew. Lisod gyud ni mga lagad kas Ginoo nga naman. Naadyo kay biyaan nga mga giganahan nimo sa una ug naadyo kay buhaton nga di nimo ganahan sa una. Pero ini mo nang gibuhat nga naman, nagtuo ka nga ang imong kinabuhi para naman sa Ginoo. Ingon 2 Corinthians 5 verse 10 nga nagpakamatay si Kristo sa cross alang sa mga buhi o katong mga buhi dili na magkinabuhi para silang kagulingon kundi para na sa Ginoo. Ang imong kinabuhi igsoon gipakamatyan na sa Ginoo para na sa Ginoo, dili na para sa sala ug dili para sa imong kagulingon. Amen. Kay kining sala igsoon pag makabuhat magugag sala, ingon ang Bible, Proverbs 18 verse 3, ang sala ug ang kaulawan, di gid magbulag. Pag magbuhat kani kag sala, mao na siya magsigig, tuyok-tuyok siya mo una-huna. Kay kining yawa manggod, pabuhaton kaniyag sala, nagbuhat na nimo sala, sige na kaniya sultiag negatibo, tanawa ra. Di lagi ka mabag-o, tanawa ra. Pasting-pasting pa ka, tanawa ra, dol-dol pa kasi Ginoo gigamit kasi Ginoo di lagi ka ngana bitaw. Hangtod nga imong unahuna bisag wala ka nasakpi sa ubang tao imong unahuna basig nakahibaw ni si Kuya Gio sa akong gibuhat ba. Di na ko musimba oy. O naman na resulta na masala nimo mag-overtake na ka maulaw na ka di na ka magunahuna na ka nga gikondinar kanila gibalibak kanila dili tungod kay tinuod but tungod na sa sala nga gibuhat nimo. Ingon ang Hebrews 12 verse 1 to 2. Hebreo 12, 1 hangtod sa 2, unsa may gisugo sa Ginoo igsoon nato nga mga Kristohanon. Hebreo 12, 1 hangtod sa 2, sa mga wala kahibaw, palagulong kong tabang sa ila. Salamat sa Ginoo. Hebrews 12, verse 1 to 2, atong basahon, busa kay gilibutan man kita niining dagkong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanang nga nakababag kanato ug ang sala nga nagahawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Hangad sa ni pastor. Kitang tanan mga igsoon natay lumba nga gidaganan padung sa gingharian sa langit. Pero ang yawa di gid siya ganahan nga mudaog kas lumba. Di siya ganahan nga mariwardan ka. Di siya ganahan nga magbalipayon ka kauban ng Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Maning kaamot gid siya babagan kaniya. Butangan kaniya mga butang nga makababag nimo, hindrance ka di nakabagpadayon og dagan, walay runner igsoon nga nagbag og pang travel bag. Kita mo nagdagan nanay, naglumba og dagan nga naay gipangdala daghan, wala. Kay gusto gani silang mudaog na magdapog gid sila bag, magdapa sila og kanang traveling bag unya magbutas pa sila lisod kayo mag-helmet pag yun magdapat yung espada magdapat gid og tubig nga usa ka mineral di budi ka hangakon 12 ra ka minutos or 5 lang ka minutos wag yun sa lumba natos papangalagad sa Ginoo imong biyaan gid tanan nga nakababag nimo ingon ang Mateo City nga ang danghaan sa gingharian sa langit sigpit buot kaayo nya samot og kaguot kung nabot gyud kay pangdaladala. Mga sala nga imong gidalas, Lord, sayang man gud Lord. Unsa ni mo pag-agi sa idging harian sa langit sigpit na gani na imo pud dalan og daghang butang, lisod kayo. Mo nang atong biyaan hinay-hinay sa grasya sa Ginoo igsoon ang mga nakababag nato ilabi na kuno ang sala nga naggunit nato pag-ayo. Kining sala manggod kimura ni siya og mansa nga bulpin ba. Unsa ni mga mansa nga tapot kayo sa sinina mga mga ketchup basta kay unsa nga mga makamansa sa puti nga grabing tapot mo ni murag sala ni nga gagunit nato pag-ayo kuskuso ni mo ayo klorina nimo jurukan nimo unsa pa ibutang nimo diha
Para lang matangtang ingani ning sala, mugunit gid nimo igsoon di gid siyang ganahang biya sa imo. Munang ingon ang kanta, gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw, pero ayaw pa ng puso. Di mo din ay gusto siya awa, di gid siya ganahan nga mubuya nimo kay gusto siya nga magunit sa imo kanunay. Muna nga ato na ning desisyon igsuon kung kita may mubitaw niya, kung di siya mubiya atong tikbason, atong bungkalon, atong ibton, atong isprehan, nakasuhay mo dugod na mga sagbot nga di gud maibot kung imurang sani kaning tawag ng lagarawon, di gud maibot bungayon imo jung bungkalon sa ilom, ibton gud nimo, grabe ang gloves. O di mamatay, sprayhan gud nimo kung di gud makaya, tanan imong buhaton bundulon ba nimo para lang matangtang ng mga sagbot ingana usab sa atong kinabuhi. Nay sala nga dapat gud nimong paningkamutan nga imong yung buhaton ang tanan para matangtang sa imong kinabuhi igsuon. Nganuman dili siya makaayo sa atong kinabuhi. Amen. Ayaw gid na Lord tangtangan ni Lord. Lord kanung naman gihapon ni sa akong kinabuhi nga nagampo namon ko nimo. Magsalig po kapunay sa Ginoo nga imo man ang obligasyon, di ba? Imo gid nang bulato man ang natay fasting bitaw kada buwan kay usanas pamaagi nga makalikay ta sa mga temptasyon sa kinabuhi, imong gitest mga Lord di sa ko gid ko mabuhat ani kay gusto kong makapokus nimo. Amen. Kay ang sala igsoon mo nay mga usa ka rason nga di na ta makapokus sa Ginoo. Last, mahumanta kaning problema og pagsulay sa kinabuhi. Tanang maingon problema. Tanang maingon pagsulay. Ingon ang Mateo 13:22, ayan ang ablihi. Ingon ang Bible, tungod sa kabalaka o gugma sa kalibutan, ang mga tao mobiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Pwedeng usanis gilingian ni Pedro nga simbolo ba sa atoa. Di ba nakalingi siya sa una, paglutos, sagpa siya, lunod siya. Lingi sa spikas, naibalod, sala ni nga nag-on siya, wa siya nakapokus sa Ginoo, wa siya nakapari pagpangalagad. Og last kaning problema og pagsulay, usan is bagyos kinabuhi nga gigamit posible sa kaaway nga di na ta makapangalagad sa Ginoo. May mga panahon igsuon nga mangluod ta sa Ginoo kunay mga pagsulay, no? Mangluod ta kang Lord nganong gitugutan man ninimo Lord sa akong kinabuhi, nganong gitugutan man ninimo sa akong kinabuhi Ginoo. Pasultian kanako igsuon ang purpose sa atong pagkatawo makigrelasyon sa Ginoo ug ang pagsulay makalig-on sa atong relasyon sa Ginoo. Ang bana og asawa, si Sergio og si Ma'am Priscilla, why problem, di ko mutuo nga wa na sila problema sa kinabuhi. Naagyod, dagan gina sila problema sa kinabuhi. Di gid maihap usahay lang ang problema. Pero gitugutan na sa Ginoo para mas mulig-on ang ilang relasyon. Dili pwedeng maingon kang lig-on among relasyon nya, why may problema? Unsaon pagkaingon nga lig-on kung why pagsulay nga mingabot sa kinabuhi, di ba? Matest nimo ang usa ka kahoy kung lig-on na siya kung naay bagyo. Lig-on na dining kahoya. Oy nga naman, sulod sa 20 ka tuig wa pa ni kaagig bagyo. Wa na tumba. Gibagyo be. Ay lig-on lagi usa ka minuto tumba. So matest nimo ang relasyon sa banag asawa kung nay pagsulay nga moabot. Mo na nga kanang moabot og 15 ka tuig, 20 ka tuig, grabing pagsulay ilang nagian. Pero salamat sa Ginoo kay nakapalig-on to sa ilang kinabuhi, nagpadayon sila. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsuon, ay pangutana nung iabot man sa akong kinabuhi, Lord, pangutana nga, Lord, unsa may akong makatunan kung naay pagsulay nga mabot sa kinabuhi. Hinaot, Lord, nga tagaan ko nimo kaalam para mas mulig-on akong relasyon nimo. Amen. Ingana tang magampo sa Ginoo mo ni atong among gisgutan kagabi sa among prayer meeting. Nga pag naay pagsulay pangayog kaalam sa Ginoo unsa ani mo pagsagubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang uban gugma sa kalibutan kining kabalaka sa kinabuhi. Ingon sila nga pastor, nako musimba pastor kay na Christian ko nagkadaghan man akong problema. Pwedeng kani sila Sergio, si Ma'am Priscilla, maingon ni sila nga pastor di na mi mga lagad sa Ginoo kay gabalay pa mi na pa mi anak. Nya masigip imig tahit sa simbahan. No? Posible ngingana ang bation sa mga tao nga way igong relasyon sa Ginoo mga igsoon kay
Ilang una-una pag musimba ta daghan na ka problema, magsige pa ka problema sa simbahan, ihatag na mo sa simbahan, mutabang maka sa simbahan. May pag akong problema na lang ako ato bangon kay daghan pa ni mas mudagan pag yun. Musamot kadagan akong problema kung makristiyan ko. Pero nalimot man sila nga ilang problema daig soon. Dili la ang ilang problema kun dili nalimot sila nga naay Dios nga mag-uban silang kinabuhi. Nya salamat gani kay advantage gani igsoon kay pagbubiya tas kalibutan. Wala na tay problema, kay langit naman ta sa mga tao nga nagpunahuna kapunes problema be. Mubiya sila sa langit, abi nila og mawala ilang problema pero dili di ay mas musamot ngano man ilang giunahuna ang ilang kaugalingon lang ug wa sila nagunahuna sa mga buluton sa Ginoo na adi itoy sukli. Na adi itoy reward sa umabot sa langit sa dihang padayon sila papangalagad sa Ginoo. And I pray and I hope nga bisag unsay pagsulay kabalaka nga moabot sa tong kinabuhi magpadayon tang mga lagad sa Ginoo. Mao bitaw nang mag-uol ko sa usahay why mawala ang mga manimbahay diri. Masakitan gud pug ko nga ang ilang rason mubo ra kaayo ba. Pero sagdilang kay ang gidasig nila nga mawala man mo diri usahay sa Domingo kay si pastor mawaan pud usahay no. At least kay nangalagad gyapon tas Ginoo may labing importante. Natay concern sa ubang tao, natay concern sa siga tao igsuon. Ngano man si Pedro nalumos siya. Nalunod siya pero wa siya namatay. Amen. Manang salamat sa Ginoo. Report na mahuman ingon ng Santiago 1:2 hangtod sa 5. Ay lang ablihe. Mao na siya kung point nga ingon ng Bible, bulahan kamo kung nakasulay mo sa tanang pagsulay kay kining pagsulay maghatag ninyo og kadasig nga mulig-on ang inyong pagtuo sa Ginoo. Kung nakulangan mo sa kaalam, pangayo sa Dios igsoon. Ingon ang verse 30 sa atong gibasa kaganina, hapit ako mahuman igsoon. Sa verse 30, asa naman to sa Mateo 14 verse 30, ingon ang pulong si Ginoo apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Ingon ang 31, diha-diha gikuptan sa ni Jesus o gibira og mingon si Jesus kaniya pagkagamay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Salamat sa Ginoo igsoon nga si Pedro wa siya mingingon nga ay mamatay na gud kung mamatay. Puslan man. Siya mingingon. But ingon siya, Lord, luwas ako. Salamat sa Ginoo kasi Pedro ani sa Ginoo sa iya tanan niyang problema sa kinabuhi. Posibleng nakasuway ka ani karon. Nga gilutos ka, na-discourage ka sa simbahan, naakay sala karon nga gidala-dala, unya sige kag focus sa mga problema, gusto nimong mubiya sa Ginoo kay maglipay-lipay na lang sa kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo kay natay kasing-kasing nga moingon sa Ginoo nga Lord, luwas ako Lord. Ayaw padala sa negatibong imong ginahuna karon, ayaw padala sa imong gibati igsoon sa sulti sa uban, sa hunghong sa yawa. Singgit sa Ginoo paghatag panahon pagampo sa Dios nga Lord luwasa ko Lord gikapoy nako. Amen. Natural nang kapuyon ka. Matud pa ni Sir Joaquin tita nga it's better not to be okay. But it's not good to stay that way kuno. Okay lang na nay panahon nga bation kang dili ka okay. But ayaw pagpabilin ana tawag sa Dios. Ingna si Lord luwasa ko Lord kay hapit na kong malumos. Salamat kay pasination ta sa Ginoo nga inganing pagsulay pero dili gid ka diyaan sa Ginoo igsoon. Ingon ang Bible gikuha dito ang kamot ni Pedro. Giluwas sa Ginoo si Peter mga igsoon kay sangpit sa Dios kay luwason taniya. Amen. Luwason gid taniya. Nagdasig ko ninyo nga nay panahon nga di ka luwason sa Ginoo banan kaniya pero nay panahon gid igsoon pag mutawag kaniya kung hapit ta kang malumos sangpit sa Ginoo kay luwason gid kaniya igsoon. Dili siya bungol nga di makadungog sa imong pagtawag, dili mubo ang iyang kamot nga dili kani luwason kay gihigugma ta pag-ayo sa Dios. Na si mong tapad be kay basig naluyan na nga gihigugma ka sa Ginoo. Amen. Gihigugma ta sa Ginoo igsoon, ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kabalaka, ayaw iduot ang iyong kagalingon, gihigugma ta sa Ginoo, padayon tang higugmaon sa Ginoo hangtod sa hangtod. Tawag lang sa Dios igsoon. Last nga verse mahumanta.
gipadayag 19. Mo nay Bible reading nako karong simanaha. Then mo nay pulong nga verse nga sige balik-balik sa kung nahuna ba. Kaning gipadayag mo ni pinakalas nga libro sa Bible, mo ni mga panghitabo kaniadto karon ug sumaabot kung ani past, present o future ni nga panghitabo igsoon. Gipadayag 19. Nana, gipadayag 19 atong basahon. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gagmayng basahon ug miingon siya kanako. Kuhaa kini og kana. Tamis kini sama sa dugos samtang anha pa sa imong baba apan pait kon matulon mo na. So hangad ni Pastor igsoon. Kani nga time si John gipadaygan siya sa Ginoo, gitagaan sa linukot nga basahon scroll sa usa ka anghel. Naingon siya nga John, kini nga scroll nga akong gihatag nimo, kung imo ning basahon tamis kini sama sa dugos. Pero og musod na siya mong tiyan kanang pait kini siya. Ingani ning kinabuhi igsoon nga Kristyan. Ang pulong sa Ginoo mura ni siya dugos nga tamis kaayo. Ilabi na ako makadawat kas kinabuhing walay katapusan sa mayong balita. Di ba? Malipay ka nga Lord, salamat giluwas ko nimo, salamat gipasaylo ko nimo Lord, salamat nga nakaisaad nga langit sa ako ug sa akong pamilya. Pero kung imong sabton ang Bible pudigsoon, ilabi na sa mga libro sa Bible nga naadiha ang paglutos, naadiha ang kasakit, naadiha ang pagantos, pait kini sa imong tiyan. Amen. Nasabtan ang verse. Di gud kalikayan igsoon nga ang pulong sa Ginoo magdasig nato. Pero ilabi na sa katapusang mga adlaw naa nagidtas kapaitan. Nindot ang saad sa Ginoo pero makadungog kas mga negatibong panghitabo nga naay linog sa lain nga dapit, naay gubat sa lain nga dapit, naay mga incurable disease. Yung incurable disease, mga sakit nga dili maayo. Ang monkeypox 1950s pa daw na siya. Denmark, German, basta sa gawas sa nasod. Nya 2022 miabot diri sa Pilipinas. Dugay na di ay. Nya karon pa lang siya murag mingkalat sa Pilipinas nagkadaghan ba. So ang punto igsoon nga ang kalibutan hapit na gyung matapos. Si Lord hapit nang mubalik. Mo nang samtang nay kahigayunan ta, mga lagad ta, maninuod tag papangalagad sa Ginoo. Di man ta kapunay modong sa simbahan, sa imong personal nga balay, basag Bible, ampo sa Ginoo, nga naman hapit nang mubalik si Lord. I-share ang gospel, i-share ang maayong balita, i-share ang pulong sa Ginoo. Kay daghang tao karon igsuon nga depressed, anxiety, kay wala ni paglaom sa kinabuhi. It's time igsuon nga atong gamiton ang every opportunity para makasangyaw tas pulong sa Ginoo. Kay pait kaayo kung kita rin makadung sa langit ang atong minahal sa kinabuhi dili. Mo na nga samtang may kahigayunan, sangyawan ato silang ampuan, ato silang sharean sa pulong sa Ginoo sa social media o sa unsang pamaagi, ato silang warningan. Kung ta kahibaw day kanang pag-post nimo sa laing wali sa pastor o kanang pag-post nimo nga na makabasa sila ma-realize bitaw nila bitaw no. Kaya wata kahibaw magunsay buhaton sa Ginoo. Gani si Pastor Renato nakabasa lang og usa ka gospel tracts na Christian na pastor. Naiuban na Christian pinaagi lang sa kanta. Naiuban na Christian pinaagi lang sa wali sa social media. Naiuban giampuan lang, naiuban lain-lain pamaagi na priso, na sakit. Wata kahibaw unsay pamaagi sa Ginoo sa atong mga pamilya. Pat ang importante nagbuhat tas bulaton sa Ginoo. Nag-ampo ta kapunay sa ilaan natay gibuhat. Di ta ayo kabalaka di ta paninglan sa Ginoo basta naatay gibuhat gamay lang basta gamay lang nang abutang natay gibuhat. Mabito na si nay no imong anak nino sige dasig nimo nga nay simba gid kapunay diha. Kay nakahibaw man siya nay nga kining atong gibuhat diri na sinati niya ang kaayo sa Ginoo. Nakahibaw siya nga ang pagpangalagad sa Ginoo mo'y labing importanteng buhaton sa tao samtang may kinabuhi siya. Amen?
Atong iduko nga tong ulo igsoon atong piyong tang mga mata. Atong pamalandungan ang mga pulong sa Ginoo ning kabuntagon nga maybe sa imong kinabuhi karon naluya na ka,